Awit, mga kaigsunan. So, before tabog sugod, salamat ko sa special song kay sa to first time na ko ni nitindog di sa tubangan. Kulba yun, pero nakadungo ko silang kanta. Wawalag ko itong kulba kadali. Dali rapod. Balik ako dahil ang kulba ko naman sa kanta. Nindot ito ilang kanta ni Kaigsunan. Nindot ko kasi mga tingog. Salamat sa inyong special song. O, kapisabat sa tanan. Salamat! Ako, nagkapanginaot ang atong kainit sa atong pag-alaga sa Panginoon, nagihapon ka nato. Ang sentro sa atong pagtuong karong kabuntagon, makita diha sa 1 Juan 1:9 na nagaingon. Kung igasugid nato ang atong mga sala, matinumanon ug matarong siya aron paysaluon kita niya sa atong mga sala ug pagahidloan kita niya gikan sa tanang kadautan. Adunay ako usa ka istorya nga igabat-bat diha kaninyo mga kaigsuonan. Mahitungod kini sa tulo ka man nag-amigo nga namingwit. Dunay tulo ka man nag-amigo nga dugay na wala nagkitanay. Ug sa usa ka adlaw ni ana sa ilang panagpakita sila nakasinabot nga sila mamingwit gamit ang usa ka sakayan. Sa ilang panag-istoryahanay, ang usa miingon sa duha niya ka mga amigo. Mga amigoy, naakoy na hunahunaan. Ug ningon ang iyang duha amigo, unsa man amigoy? Kaniana siya, magsugidan ito sa atong pinakangilad nga sala. Kinahanglan kanang tinuod. Ug nisugod pod ang duha niya ka amigo. Ug siya ang niuna og sugid sa iyang mga sala. Anan siya. Mga amigoy, kabalo ba mo nga gabinuang ko sa akong asawa? Gatsit ko sa akong asawa sulod sa usa ka tuig. Ug dili nako mapunggan ang akong kaugalingon. Moto ang sala sa iyang amigo mga kaigsunan. Dayon nisulti na pod ang ikaduha niya sa iyang mga sala. Anak siya, mga amigoy, basta kay tinuganay jud ning atoa. Ang akong sala mao ang pagkamahigugmaon sa salapi. Akong ginakuha ang budget sa among kumpanya sulod sa usa ka tuig. Ug dili ko nako mapunggan ang akong kaugalingon. Ug misunod na pud sa pagistorya ang ikatulo. Anang ikatulo, mga migoy, lalaki kay kung nako, pero pirti jud nako katabian. Mao jud ni ang akong pinakangilad nga sala. Ug dili ko nako mapunggan akong kaugalingon. Mga kaigsuonan, daghan ka nato nga nagbuhat sa mga sala nga wala nato ginahatagan og atensyon. Nga maoy hinungdan nga kita maun sa man malaglag. Ang usa ka dako masala nagagikan sa gamay nga sala. Kung sa kanta pa maliit na butas lumalaki. For example, Brother Jeter, na kay shirt, imong shirt nga gisi o gamay. Pero kay gasaligra ka nga gamay ra gisi, so sige gyapon nimo ginasuot. Og naabot mo noon ka sa point nga ang gisi di dako og ang shirt na noon nimo dili na nimo magamit. Ato na kana mga kaigsuonan, ato nang ma-relate sa atong tagsa-tagsa nga kaugalingon. Sa diha nga magabuhat ta og mga sala nga paminaw nato dili ra kayo big deal. Dili na kayo big deal, pero wala ta kabalo nga mauna di ay ang hinungdan sa dako nga sala nga udala na to sa asa, sa kalaglagan. Kay tungod ang sala maghatag ka nato og pagkatagbaw sa atong kaugalingon, mga kaigsuonan. Sa ato pag ginabuhat ang sala, atong mabati ang kanindot ug masatisfy ta. Pero diha na nato manahunaan nga sayop ang atong nabuhat mahuman na tao pagpakasala. Ang sala kung dili dayon nato undangon, mahimo nato ning destiny. First time, habit, future, o destiny. Kung atong pasagdan ang matag sala nga atong nabuhat, mahimo kini natong habit nga halos adlaw-adlaw na nato ning buhaton. Ug sa atong paminaw dili ra kaayo
makadaot sa ato ug hangtod mahimo nanuon nato ning future kay tungod mura na nato ni og profesyon. Kung ikaw usa ka boksingero, Brother Randy, imo jud ning ihabit o pag-practice og boxing. Hangtod sa future nimo nga mahimo ka og boksingero. O hangtod mahimo na nimo destiny nga matawag ka og boksingero. Parihara po na sa ito pagpagkasala mga kaigsunan. Nanabig ka hangtod na himo na nimo ning habit. Nga halos adlaw-adlaw na nimo ning ginabuhat. Hangtod na himo nimo ning future nga usa ka tabian. Ug maayo na lang ka sa atubangan sa imong isigatawo. O kaigsunan. Kunya pagtalikod sa imong isip katao, imo dayon ning liba. Usa ka certified nga tabian. Kunya sa pagbalik sa Ginoo, dito na sumahon kung kinsa ka o unsa ka klase nga pagkatawo. Usa ka certified nga tabian, ug ang imong destiny mao ang unsa man mga kaigsunan. Mao ang lawod nga kalayo. Kauban nimo dito ang mga tawo nga dunay milad nga mga batasan. Atong hinumduman mga kaigsunan, kung kinsa kanato ang nakasala sa atong isig katawo o sa atong kaigsunan, nakasala usab sa atong Ginoo. Kung ato kining mabasa sa balasahon sa 1 John 4:20 nga nagaingon, kung namoy mga Bible, pwede mo mga Bible o kabayag mo pagbasa. Nga nagaingon, kung adunay magaingon, ako nagahigugma sa Dios. Apan nagadumot sa iyang igsuonan, kini siya bakakon. Kay siya wala nahigugma sa iyang igsuon nga iya rang nakita. Dili gayud makahimo sa paghigugma sa Dios nga wala niya nakita. It is impossible to say, I love God, but I hate your neighbor. Kung tinuod na itong gihigugma ang atong igsuon o isigatawo, dili na ito buhaton ang mga butang nga dili maayo sama sa batasan sa tulo ka manag amigo. Ngayon sa ganito mga kaigsunan, ang mahigugmaon sa unod. Kaduwa, mahigugmaon sa lapi. Ug ang katulo, ang pagpanabi. Kay base unya, mahimo kitang usa sa mga tawo nga gihulagway sa Biblia nga adunay nilad nga batasan. Mabasa nato ni sa 2 Timoteo 3:1 paingon sa 4. Nga nagaingon, apan hinumduman mo kini nga mga katapusang mga adlaw, moabot ang mga makalilisang panahon sa mga kay ang mga tawo magahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa salapi, andakan, palabilabihon, mapasalamaton, masukinon sa mga ginikanan, dili mapasalamaton, dili balaan. Walay gugma sa kinaiya, dili lukmay, tigbutang-butang, dili mapungganon, mapintas, walay gugma sa maayo. Mga mabudihon, mga gahig-ulo, hambugero, mahigugmaon sa mga kalingawan, labi kay sa paghigugma sa Dios. Mga igsuunan, mintas na apatay oras sa pagbag-o, atong hinumduman, atong paningkamutan nga kita nga ato kining malikayan ang mga tanang mga mangilad nga batasan, atong ubanan sa pag-ampo diha sa atong Ginoo. Kay tungod kay dili na to makaya kung wala ang atong Ginoo. Ato i-surrender atong kaugalingon diha sa Ginoo mga kaigsuunan. Mag-ampok ta, kung kanatong giampo, ato pagbuhaton, dili kay mag-ampo-ampo ra ta pag makusbo na niya ko na to. Walay pulos atong pag-ampo, kung pagkauma, ato rin kung kusbo na atong gibuhat, nagpakasala kang giampo ta. Pero wala mo kaningon niya, nobody's perfect man noon, pero i-try na to ato base nga, wala kita sa Ginoo, diha, niya.
Sa dili pa ko molingkod, ako makapabilin og mga pulong. Confession may be a good for the soul, but God is the only one who can forgive us. He does more than just a listen. He also forgives, heals, restores, and saves you from the consequence of your sin. What more He can provide you with the power you need to overcome temptation and live a holy life. Uno Juan 1:9 kanagayon. Kung igasugid na nato ang atong mga sala, matinumanon kung mataron siya aron pasaylo kita niya sa atong mga sala ug pagahinluan kita niya gikan sa tanang kadaotan. O once again og kapisaba. Amen.